Karon ato ang nabati sa Ebanghelyo nga si Jesus nakiglantugi sa mga Parisiyo. Mga Parisiyo kinsa mga batid sa balaod, kinsa nag-studio sa unsay balaod, mga expert sa paghubad sa balaod o mga mitikuloso sa ginagmay nga balaod, isip balaod sa Dios. Ug atong nadungog usab nga si Jesus kinsa usab usa ka magtutudlo, rabay, sa iyang mga tinun-an ug atong gituohan nga anak sa Dios, ug karon nakiglantugi siya sa mga eksperto sa balaod nga mao ang mga Parisiyo mahitungod sa pagbansay sa balaod sa Dios. O kining maong pagbansay sa balaod ato kining masabtan pag-ayo diha sa atong mga pagbasa karon. Kung atong napamati pag-ayo ang mga pagbasa una o ikaduha, atong masabtan nganong init ang dugo ni Jesus sa atong Ebanghelyo. Diya sa unang nga pagbasa, atong nabati nga si Moises nga nagsugo sa piniling katawhan ang Israel, nga kinahanglan magmaunungon to be faithful diha sa balaod sa Dios. O kining maong mga sugo, dili kini binuhat sa tao. Kining maong sugo, nagagikan kini sa Ginoo. Kaya nagagyan makini sa Dios, busa kinahanglan nga dili kini matud pas una nga pagbasa, dili kini punan natuad, dili kini kuhaan nato subtract the law. Kining maong balaod immutable. Dili kini pwede mausab sa tao kay kini gikan man sa Dios o dili gikan sa tao. O kining maong balaod sa Dios maoy maghulma sa piniling katawhan sa Dios. Ang punto sa unang nga pagbasa, mao gayud nga ang balaod sa Dios dili punan, dili kuhaan. Og diha sa ikaduha nga pagbasa sa sulat ni Santiago, nagtug-an kanato nga ang Dios wala lamang maghatag kanato og balaod o mga sugo. Ang Dios usab naghatag kanato og gasa. Dili lang kay balaod, kundi gasa usab ang iyang gihatag kanato. Usa sa mga pinakanindot nga gasa, mao ang gasa sa pulong sa Dios o tingog sa Dios nga gitisok diha sa atong tagsa-tagsa ka mga kasing-kasing. Tingog nga gitisok diha sa atong tagsa-tagsa ka mga kasing-kasing. Aron ang atong kasing-kasing muduyog unta sa mga balaod o kabubut-on sa Dios. Busa atong nakatunan sa ikaduha nga pagbasa, ang pagbansay, observance of the law, dili kini usa kamatang na external compliance, kundi usa kini kapagpadayag o reflection of what is within the internal nga naa sa atong kasing-kasing. Ang atong obedience, ang pagsunod sa balaod, magagikan unta kini diya sa atong kasing-kasing. The interior part, the most sacred part, nga mao ang kasing-kasing. Diin diha nagpuyo ang balaod sa Dios, not from the exterior. Kining maong mga pagbasa naghatag kini nato og pundasyon sa pagsabot sa unsay naa sa balaod. These two readings are introduction diha sa ato Ebanghelyo karon. Ug karon sa ato Ebanghelyo, atong nadungog nga si Jesus nakiglantugi, nakigbangi sa mga eksperto kunuhay sa balaod. Kunuhay nagsunod sa balaod nga mao ang mga Parisiyo. Walay lain ang ilang ipanaglantugian nga mao ang balaod sa paghinlo, the law of cleanliness. Unsay pagkaon nga angay nga kanon ug unsay angay andamon sa dili pamangaon. Apan diha sa konteksto ilang gipun-an sa unsay balaod sa Dios. Aduna sila gi-inject, aduna sila gi-appeal ug unsa man human tradition of cleanliness diya sa balaod sa Dios. Busa may sugon nga mingsukmat si Jesus sa mga Parisiyo. Do you think nagsunod kamo sa balaod sa Dios? Ang inyong gisunod dili balaod sa Dios, kundi human traditions nga mao ang tradisyon sa cleanliness. Atong hinumduman diya sa unang nga pagbasa nga atong nadungog nga kinahanglan dili punan ni kuhaan ang balaod sa Dios.
Ug karon si Jesus ang bag-ong Moises sa bag-ong kasabutan nagtudlo kanila nga kinahanglan dili pun-an ang balaod sa Dios. Abi nila sa mga Parisiyo, nagsunod sila sa balaod sa Dios apan wala di ay. Ang ilang gisunod mao ang balaod sa tao. Ang balaod sa tao, human traditions, ilang gipuno diha sa balaod sa Dios. Ilang gihimong balaod sa Dios ang unsay balaod sa tao, which is a violation according to the law of Moses, not to add nor to subtract. Ug karon kung kita maoy pahukmon, kung ang Parisiyo may pahukmon sa pagtubag o pag-react niini, makaingon gayud kita sa pagbansay-bansay, insakto gayud di ay si Jesus. Human si Jesus ming sukmat sa mga Parisiyo, ning focus siya sa usa ka example nga mao ang pagkaon, about the question of food. Nga diin kun ang tao makakaon nga walay pagpanghugas sa kamot, kining tawhana nahimong hugaw diha sa balaod sa Dios. O kaha kun ang pag-prepare sa maong pagkaon wala mo sunod sa prescription sa unsay insakto nga preparasyon, kining pagkaon nahimong hugaw ug mahugaw usab ang mukaon niini. Apan kining maong practice gisaway kini ni Jesus. Gisaway tungod kay dili kini ang sugo sa Dios. Sugo lang kini sa tao. Ug karon gisundan og laing pangutana mahitungod sa unsay makapa-impure, makapahugaw sa tao. Ang makapahugaw ba sa tao mao ba ang external, ang pagkaon ba, ang pagpangandam ba sa pagkaon? Mao ba kini ang makapahugaw sa tao? O gipaklaro kini ni Jesus nga makapahugaw sa tao dili nagagikan sa exterior, kundi it comes from within nga naa sa atong kasing-kasing. O gipaklaro usab ni Jesus nga ang kahinlo sa tao nagagikan usab sa kasing-kasing sa tao. Mga gipahinumduman kita ni Santiago nga ang pulong o tingog sa Dios nga gitisok diha sa atong kasing-kasing, ang pagsunod diha sa kasing-kasing sa tao mao'y makapahinlo sa tao, actions of purity. Ug ang pagdumili niini mao'y makapahugaw sa tao, actions of impurity. Mao nga sensitibo kini nga isyu sa panaglantugi, the issue of internal and external. Nasayod kita nga kining maong internal o external nakaapekto sa matag usa. Atong klaruhon nga ang balaod sa Dios nga gitisok diha sa atong kasing-kasing o kinahanglan nga ato kining sundon from within. Diya lamang sa pagsunod, obedience from the heart, nga mao'y makapahimo natong buutan og tarong nga tao. Karon gihagit kita mo focus sa unsa gayod ang anaa sa ato ang kasing-kasing. What is our inmost desire diya sa atong kasing-kasing? Usahay atong i-blame ang uban, i-blame ang palibot tungod kay mao'y nakaangin sa paghulma sa atong pagkatao. Usahay mo ingon kita tungod kay ila manggod kong na-impluwensyahan, tungod kay daghan manggod ang naghit-hit, daghan manggod ang namaligya og drugas, nagsugod na rabapod diya sa atong katilingban, maong ning suway pud ko, mao nang naing ani ko na adik. Tungod kay ang akong silingan halos silang tanan adunay gipangkiringking nangabit. Diya kay nakahigayon nga ang bana sa akong silingan wa diha, moari pos amua. Ako pong gisuwayan unsay kinabuhi sama sa uban, lami man di ay pod. Ug tungod kay ako mga barkadang, mga batan-on, ako ray usa nga wa na ko kauyab. Ako ray uyab. Musuway. Hangtod sa pagsuway, naapsan ag maguwang. Kay naminyog kalit. Goodbye. Nalangan ang pag-asenso. O tungod ba kaha kay diya sa sistema sa pang-asan dapita, sila ramay
nabulahan kay nangawkaw. Musuway kahapon ko. External. Unsay makita sa palibot. Ug mao kini ang tingog ni Santiago Apostol nga atong nalimtan nga ang tingog, ang balaod sa Dios, bisan pa kon ang usa ka ordinaryong tao o usa ka bata nga wa masayod sa balaod sa unsay palibot, siya anaa mismo ang balaod sa Dios, anaa kaniya. Nasayod ang matag usa unsay maayo og daotan. Ug matud pa sa atong katisismo, the inner voice of God, ang pinakilagman nga tingog sa Ginoo nga gitisok sa atong kasing-kasing, mao ang konsensya. Mao kana ang usas mga kun wa ka masayod sa unsang klaseng balaod ana diha, internal, the inmost desire, inmost being diha sa atoa nga gitisok, maunta ang atong mapaminaw. Apan tungod kay na-focus, atong gi-focus ang ato ang kaugalingon diha sa palibot, external, unsay nahitabo, naapektuhan kita. Ngunang unsa man ang hagit sa ato ebanghelyo sa mga pagbasa karon, mubalik kita sa balaod sa Dios nga gitisok diha sa atong kasing-kasing. Mga kabatanunan nga naamo dinhi sa tubangan, isip manumpa sa pagpangalagad diha sa atong parokya, sayod ako og sayod ang uban mga ginikanan naamoy mga desire pod sa inyong kinabuhi. Apan hinaot nga ang inyong desire sa inyong kinabuhi, tukma og haom ang desire sa inyong mga ginikanan. Ug mas samot ug mas lawom pa kung palawman, unsa gyud ang inmost desire nganong nangalagad kamo. Hinaot nga dili sa mga Pariseo nga tigpakarong ingnon. Usahay madunggan nako, uy, ning serve, kay to ay gwapo. Uy, tuwa didto, kay lagi to ay ang crush. Mga external desire. Hinaot, we should be motivated by our inmost desire nga walay lain nga sama sa Ginoo. Kanunay niyang gipamati ang pulong sa iyang amahan. Matuman unta ang imong kabubuton ug dili ang akua. Lisod man kini ang pagtuman sa kabubuton sa Ginoo. Lisod man ang pagtuman sa kabubuton sa atong ginikanan. Lisod man ang pagtuman sa kabubuton sa ato ang kasing-kasing. Lisod. Pero unsa man ang makapasayo ni ini? Unsa man ang makapasayo ni ini? Mao ang paghatag og panahon diha sa kahilom. Ang paghatag og panahon diha sa pagampo. Mawad-an na ganitag pagampo, mawad-an ganitag pagpamalandong, mamahimo nga mag-abusar na kita. Mamahimo nga diha na magsugod ang external nga mga pamatasan. Munang hinaot, mga ginikanan, tudloi sila sa paghilom. Tudloi sila sa pagpamalandong o pagampo. Mga ginikanan, gihagit usab kamo diha sa ato ebanghelyo karon. Balik sa unsay gitinguha sa inyong kinahiladman sa inyong kasing-kasing. Siguro walay lain na itong ipangita. Mao ang kahilom, kahiusa. Mao ang paghigugma o pag-amuma. Mao ang pagkamalampuson diha sa usa ka pamilya. Munang mamahimo lang kitang magmalampuson og malipayon ang atong pagkamalampuson kung wa kitay giyatakan nga katungod sa uban. Magunsa man nga magmalampuson, pero di ay ang atong papaningkamot gikan sa mga external manifestations, pagpangawkaw, pagpangawat, o diha sa maayong binuhatan, aron lamang lagi moasinso ang atong pamilya. Munang hinaot, mubalik kita sa atong tagsatag sa mga kasing-kasing. Kanang
gikan gayud sa ato ang kasing-kasing. Let the law of God maghari unta diha sa atong kasing-kasing internal ug mapadayag unta diha sa atong mga buhat external. Palihog manindog. Ug karon atong isang yang ato ang